Sus, akin eh. Puy-puya sa bukton pag nilayog-layog. Eh, pero wah, bahala lang. Puy-puy, at least natumba. Oh my God. At least din po na bayana. Ito kaya po ni mo ani, oy. Ito apas, magdali din. Sa patas nag-iyarong buang ron. Matay, wapay bugas sa balay. Mga awat na lang taning sa akin. Oh my God! At least dakudat ko na. Ingom ni kuti hiro. Apa ka ni unod no? Ana siguro ni dagudag ko naman. So kaya sa ni bayana asa karon ay. Apa man ni anhi? Pastila. Kaya sa bayana. Dun. Oh, Jesus. Unsa man kag ganiya ka diha? Ha? Kanawa na tumpa na man ganina ako mangutan na pag kagani ha. Kusgana kun mo kadako ani blush spray sa ginga. Kaji hindi ko pa. Kusgan kay bisag usa. Ko ana ka ay uy doon. Malang ko sa ni. Gamaya ko anak. Ada ko na ay nanay unod ay. Ha? Dako ng ginagawa. Okay. Dako ni mo ah. Gamaya na buro. Kada uya ba gada kag sundang. Wala ano magdabi mo sundang nga gibali naman na nimo. Dili man Ang gawa sana. ay sus birahan na lang na ay isir kay na. Kusgan lang ka. Hindi kay kan balik mo gina nimo ko na. Anak tika si. Ay lamor na. Tanawa. Wala. Tanawa. Sumna na niya. Iro oh. Lamor. Paano iro? Ang iro. Ha? Namo. Bati na ni. Saw ni Sapa ka ni pala kita masakpan. Papa ano ay. Ha? Pero siya nagtikiyaw. Iya lagi. Kumita iya sumuta na oh. Asa nang sulod na? Ilawom. Oh. Ah. Yun. Tumbang ko sakit. Ano na ito na panahon? Wasa magbagyo gapon? Abling no, ang kadako amin. Punuan. Namor, gawat na po ni. Bang dili pa kay tuguang kay banay kusagi kay mo ni akong ibaligya kay ni. Pagkalang mga kawatan yung mga tao dili. Hindi mo kontento silang mga hinaguan. Ako ang hinaguan. Karon makalang kati mong manimala mo. Usa man na dong. Ha? Data ni mong sundang para taga ni nato dayon Ako ba? ba kaingon unsan ko kadin ko ka ready po apot ka diri di maka ready. Di. Lungisa na lang na. Lucy, ano kung kayo? Uy, di madatanan. Sa sinogo na ko Lucy ano kung sa Teka. Sana po chance na. Kuan ba? Basta maitanan. Hay! Nangawat ni ko sa akin. Nangawat nga. Nangawat ni ngawa man itong baram ni. Nila tumba. Wani matumba. Wow! Akong tuwan. Inyong pugis. Kisa ka. Oh, basta tagiyan ako. Iya, iya ko. Ha? Bonggang may bakini mo magtan-on na. Tagad mo yan. Isa man gisuon ko ng liog niyo.